and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Hernan. Oh, Hernan. Muna niyo. Unsa man di pa? Cellphone. Lo, sure ka pa? Nga ako na ni? O lagi, imo na na. Ako lang gipalit aron na kay magamit sa mong pagskila. Salamat kay pa. Yes! Naanagid ko yung cellphone. Di na ko magsigig pang huwam. Mulakaw sa ko, ma. Asa man ka? Madto ko sa bungtod. Mangita ko signal. Wa mo signal din sa ato, good? Na, hala sige, ayaw pagpagabi ha? O, ma. Malipay na unta ko nga na ako ikaw galing yung cellphone. Pero mausa lagi. Kinahanglan na pa kumuhan sa bungtod aron magkasignal. Sige lang. Ang importante, naan ako yung cellphone. Di na ako magsigig pang humam. Ma, pa, bakasyon ba man? Mananghid unta ko ninyo nga muadto ko sa Davao City. Mag-unsa magkas Davao? Mubakasyon ko sa ilang tiya na Bilma. Sa akong igsuon? O, good ma. Kay malipay ba tos tiya kung muadto ko sila ha. Nang sa mandong, ato ni pabakasyon nun si Hernando. Sige, padtuan na. Hernan, Pa, ayaw pa badlong si mong iyan, ha? dili boy. Kabutan ako ha. Bantay bitaw. Pauli din his ato ha? Ngawa pa'y klase. O, ma. Ang ako madining gwapo nga pag-umangkon, uy. Dayon dong, dayon. Pamina ko tiya. Ay, pastilan pagkabuutan, gidi mong bataa ka. Uy, nga naman di ay tuod nga ni amang ka. Gisugo kang mama ni mo? Wati ay. Kuhaan ka ng bakasyon lang ko din sa inyo kay laay kay dito sa bukid good. Mayoy noon, aron ako'y kauban din he. Hinduta din his ilang tiya, uy. Bisag unsang urasa na, resignal. Mag-Facebook ka, bi? Unya, mang-add ko aron na ko'y dagang mga friends. Hala, ni-confirm sa kong ipang-add. Angel ang pangan. Murag familiar lagi na ko iyang naong. Taga din, di ka, Jill. Taga Santa Maria man ko. Bantog ra, nga mura na ko nakakita ni mo. Taga Santa Maria, sa ka? Ako, masad, taga Santa Maria, sa ko. Bantog ra di ay. Oh, silingan na dita. Jill, okay ra ni mo nga samuk-samuk kon di ka birmi? Okay ra, uy. I love you, Angel. Hernan, Muna'y tinuod, Jill. Sa sige na tog chat-chat o ganay. Na-inlove na ko ni mo. May chance ka ko ni mo, Jill. anya akong sugton ka. Dili ko naman pasakitan. Di ka na mahitabo kay
love makita ka. Bantay ha. Wala di. Anya, unsa man, imo na kong gisugat? Oh, Hernan. Uyab na ta. Salamat, Angel. Salamat kayo. Kumusta, Heart? Kinsi mong gi-heart, uy. Kinsa mo daylain? Di ikaw. Anong nag-heart man ka na ako? Ganahan ko nga, manaytab ka na to. Ganahan ko matawag ni mong Heart. Ang pasabot na nga, Heart ang atong call sign. Oh. Okay rin mo nga. Okay rin mo, Angel, nga Heart lang ang atong tawaganay. Okay na, uy. Sige. Heart ang atong call sign. Ano ba? I love you, Heart. I love you too, Heart. Ha? Last na ini mong tawag na ko. Oh, Heart. Nga naman. Di abe ako ron sa Davao City. Kay nibakasyon ako dire. Unya, mapauli mo ko hapit. Kay hapit namang klase. Mao ba? Kung nana ko sa bahay, di na ko makachat ni mo kay wa may signal sa amo good. Wa to po bungtot. Sige lang. Pagkaabot na ko kano sa ka mo contact na ko, Heart. Ah, salamat, Heart. Kay, musta Oh, mo, Bert? gusto naman yung bakasyon, Bert. Okay na mga part. Nalingaw ako dito sa ilang tiyo. Yay, usab naman ka, Bert. Ha? Sino usab? Okay. Nganong nausab ako nga mauram gyapon ko. Ay, usab niyo, Bert. Ma. Hindi ko ka yun itaas. Saba de ay. Lagi. Hindi ko lagi ka, Bert, Lagi, Hindi ko lagi ka, Bert, Yung taas. Hindi ko Huh? yung mata, yung taas mong liog. Ah. Saba de ba de? Wag yung lamin ang komedyan mo eh. Timing kayo, Bayernan. Nga, nauli ka. Oh, nga naman. Kuy, tanong gabi eh. Laag ta. Ha? Nga naman ba? O kalimot ka nga hapit naman ang pista din sa ato. Naibis ko ron. Oh. Ha? Manglaga. Kay naidagang gwapa ron. Sige, mula agta ninyo. Gwapa sa ning babae nga bagong abot. Uy! Saan ka diha? Bay, nakoy nakita niya chicks. Sure ba? Okay. Diskarte lang mo inyo diha. Kay manginabuhi sa kung ako, Dre. Sige, bay. Kumpati diha. Di nila ka, kay nakoy ila-ilahon. Hi, miss. Hello, Pwede makikila-ila ni mo? Ako rin si Hernan. Maylin. Ikaw rin laging usa. Asam day mong uyab. Papa ko'y uyab, uy. Sure? Tinuod lagi. Papa ko'y uyab. Okay. Kung mo na, pwede din kang masayaw, no? Timing kayo, kay sweet ang music. Okay na nimo nga, manayaw ta? Sige. I love you, Lynn. Unsa maning imo, uy. Panguyab na ni? Ana-ana, good. Hernan, Baladang maingon ka nga, preskor kay ko. Kay bago pa na nakaila. Niya, nanguyab na din ko nimo. gani. Paspas kaayo ka. Pero, adrang gud yapon na paingon. Nga manguyab ra mo ko nimo, di ba? Nya, unsa man. May chance pa ko. Unya, konsugton ti karon. Dili ka ako nimo pasakitan. Ako na isa nimo, nga panggaon tagit ka. Sige na lang, uy.
Unsa man uyaw na ta? O, Hernan. Uyab na ta. Salamat, Maylin. Mo ni ang nyo, Lin? O, Hernan. Dali, dayan diri. Ay, di na ko, Lin, eh. Igor ko nga, nihatod ni mo. So, mupaulin ako, ha? Ayaw pa pauli, uy. Di ka ni mo papauli yun? Gabiin na baya. Siba kong maunsa kasdan. Ari na lang katog. Ugma na lang sa buntag pauli. Akuan ka nang basig masag ko ang imong mama nga. Magpadayon kag lalaki. Nangatog naman good sila. Dali na, sud na diri. Sige na lang, eh. Katog na. Asam ko matog. Diha good sa kong katre. Unya, ikaw, asam ka to? Tapad ko ni mo. Mahadlo ka na ko? Di man. Dugod taon. Sige, magtapad na lang ta. Ako yan eh. Di mo ko makatog. Kalangas ba ni mo, uy? Ay, sorry. Di ko makatog, Lin. Parehas data. Di sa ko makatog. Pwede mo gakos ko ni mo aron makatog ko. Mananghit pa man ka, uy. Nga uyab naman ta. Gakos lang good. Sige ha. Magakos ko ni mo ha. Hoy, ingon ka, magakos ra ka. Ikis malaki ka na ako. Nanginit pa yun ito nga. Nagdapat ang itong lawas. Lina. Hernan. May nagpasapin ako sa kumpwato ni mo. Di lagi mapugulan. Maylin! Maylin! Oy, bago na, oy! Buntag nung day. Maylin! Ay, ganun kay ba ni mong ibangon? Ay, hala, kinsa ka? Ganun na ka sa kwarto sa kong anak. Oo, ganun, nagdood mo. Ma? Maylin, ganun may kauban kang lalaki din sa imong kwarto? Kinsa nila laki, ha? Si Hernan, ma. Akong uyab. Nasaan ko pa? May nahitabo ninyo? Ote? Ay, kinahanglan nga manubag ka sa gibuhat mo sa kong anak, ha? Paniyang imo mga ginikanan, kay magsabot mi kung kanus ang kasal ninyo. Ha? Kaslunan ka? Oo, Angel. Unsa mong pagkahitabo Namugod kay babae nga gihatod. Unya dito kong makatuog og may nahitabo na mo. Og nakitaan ko si ginahan nga nagdugmi siyang anak. Mao nang ilaming ipakasal. Kinagibuhat maniniwan ako, Hernan. Ganun mo ko gipasakitan. Sa ilo ako, Angel. Ano yung imo pag-eskwela? Muundang naladyo ko ini. Kay makigtipo naman ako, Smilin. Samtang magpaabot mi sa adlaw sa mong kasal. Sa ato pa, magbuwag na lang kita, ini. Oh, Angel. Sorry kayo.
andam ng tanan alang sa mong kasal. Kinahanglan nga makikita ko ni Angel. Nganong nakikita man ka na ko. Di ba ingon ka kasunod na ka? Oh, Angel. Ugma na nga mo kasal. O yung ano nakikita man ka na ko? Bisag buhag na ta, pero friend naman gyapon ta, di ba? Oo. Nga naman di ay. Ugma na nga mong kasal. Mahimo ba nga mutambong ka sa mong kasal? Sure. Hindi na gid kapukan. Maminyo na gid ko. Ayon ka sa Angel. Ingon siya, mutambong siya sa akong kasal. Si Angel ka lang ni kanta. Kalain sa kong pati. Kasakit sa kundukan, namati siyang kanta. Nan, okay ra ka? Olin, okay ra ka. Hindi ko mapadasa kong ipati. Nainay ka na eh. Kinahanglan di na ko magkunauna ni Angel. Kay maminyo na ko karoon kamay ning. Parang kailan lang buhay ko'y walang gulo. May minamahal. Gamay na lagi og kuwang. Og buto nang akong luha nga naminaw sa gikanta ni Angel. Ug sa akong nakita sa mga mata ni Angel nga gisakitan siya nga nagtanaw nako nga kaslo na. Sa pagkakaroon, focus ako ni Maylin nga akong asawa. Labi na nga may anak na mi. Dinin na ng kutob. Og dagang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN.